Ayo. Unsay ato? Pwede mo palit? Palit ako, be. Siyempre, pwede dyan mapalit kay tindahan man ni. Ikaw ba, rato-rato lang ng imuha ba? Tay, ganina pananaw na ko. Pertim tunduhan ng tinda. Ganina, karoon mong nahana or magkalit. Ay, nahana og galit kay imong mata, naraman sa kuha. Papalit akong tinapa, be. Tulo ka buok. Pagilin diha, si tulo ka buok, mungkin tindapan diri ah. Masa pa may baligyan mo sudaan diha di ay? Suma nimo, imo magipananaw. Usa man gyud paliton nimo, ay si pamilya nang wala. Kanang noodles na lang, be. 2 ka buok. Oh, gara oh, uli na. Ah, grabe. Ay, masuko mo kapalitan ni noon. Bayad, dali ah. Pila man eh? 30 nang duha, kay tag 15 man ang isa. 15, 30 tanan. Pero, Usa man ka, oy naman kay gamay diha ah. sama ka eh. Upalit baga akong naigamay. Dili ba, napakay gamay nga kwarta dira, anong dako man nimong gihatag. Eh, so ano? Dara, oh. Wa man ko'y suklian eh. Ay, sus. Naana po ng mga style niyo mga babae ba? Para magbalik-balik ko diri. Assuming pud kay kano, kwaon kuno nagbalik ng noodles road. Tungagin na lang shampoo, be. Kanang isa ka dosina. Para wala kay sukliyon sa kuha. Mura po mag-shampoo, among gani kay buhok. Ah, naghana pag istorya eh. Pilay kulang na kuhan eh. Kulangag 20 imong kwarta. Oh, dara 50 ako kay wakoy 20. Unsa naman pud ni oy, wala lagi ko laing sukli. Wala gyud kay laing sinsilyo dira ah. Oh, tora oh. Muha na ng 50, wa ko sukli. Muha na ng sobra. Ay, maunin mali niyo mga babae kay kung muhatag mo, sobra-sobra. Wa na'y mabilin sa inyo ha. Sus, kadagan ni mo kiyaw-kiyaw ko. Ano na? Sige, ito na ko eh. Siya radyo makahurot diri sa tinda ba? Pati sukli, madala niya. Ay, time sagay. Napadi ko'y nakalimtan. Unsa naman pud oy, sa mukha ni mo oy. Atik-atik radyo na imuha ba? Papalita rin kong posporo, be. Huwag di ko'y panghaling di ay. Wala man may puspuro na unsa naman ka oy. Sige, oy. Basta may tindahan na, oy. Atik-atik yun yung tawanan ni ba para makakita sa kuha. Time sagay. Iuli na ako ni be. Napa mo dagang noodles dito. Sa mukha jud ni mo oy, naglagot na ko nimo ba? Sus, basta masuko ka ba kay mo samot juga kagwapa. Hindi na lang be sa kabok. Iuli na ko niyo. Balik lang jud kisting tawana ka, makatilaw jud ka sa akong kinumo. Makaguba ka sa akong adlaw. Hindi na lang be. 2 ka buok. Wala ko'y kindi baligya, hawa dire. Huwag naman niya, oy. Ay nagbalik. Ayo, ayo. Ingnang ay nagbalik. Naon sa magadam? Hala, sorry. Gusto ba ka makakwarta nga dalira? Magdula na ta og una game. I-click ang link na sa comment section og i-download kini. Magawas diha, log in og register. Kung wala pa kay account, i-click ang register then butang nimong contact number, password, referral ID og verification code. Pagsulod na mas dula na kalibre nga frequency dira nga pwede mo eksperimento og dula. Dagha ka pilan dula diha na Dragon Tiger, na color game, color lang. Pero ang the best dula diha mo nang Mindslay. Kaya lang ning bomba para nindot yung pangwarta pananglitan. Naurot yung frequency dira nga gusto mo ka modulay, click lang plus sign sa taas, mamili ka 100, 200, 500, 1,000, Gcash lang ang gamit. Kung pananglitan, daogan na pud ka, na gusto kang mag-withdraw, i-click lang withdraw sa baba, Gcash lang po nang gamit. Kung sa pamadugayan, magdula na tawag una game.